Napalgang patay sa sapa-sapa sa Bukirang Barangay sa lungsod sa Argao ang usa ka 5 anyos nga batang lalaki. Matod sa inahan, adunay dinunggaban ug abis sa liog ang bata. Fem, nahibaw na ba kinsa ang responsable sa krimen? May ang 8 anyos nga bata nga ig-agaw ra sa biktima ang gitudlong responsable sa krimen. Apan base sa investigasyon sa kapulisan nga aksidente o wa tuyua ang nahitabo. Igo na lang sa pagbako ang 27 anyos nga inahan samtang nagsudong sa pateng lawas sa iyang ikatulong anak. Sa linghod nga edad, motabang na kininiya sa mga buluhaton. Sama na lang sa pagpanguha og shell sa sapa aron ilang masudan. Alas 2 sa hapon nitong Miyerkules, nananghid ang 5 anyos niya nga anak nga moadto sa sapa aron manguha og shell. Kuyog ang 8 anyos nga ig-agaw. Miuli ang ig-agaw pagka alas 4 sa hapon apan wala ang iyang anak. Dihang gipangutana, walay tarong tubag matud pa ang 8 anyos nga bata. Pagbangalan na mo siya sa sapa, mga may limpaw na dyan mga gagayang lang siya nga. Ngayon siyang forma dito, ma'am. Kaana siya nga, yung kamot, ikas, gahi mo siya nang itabang, ni ma'am. Na siya isamad diri, ginunggaban. Ang gamay yung idlik diri, nga lalong. Ang kayong, at pagpumay sa dalunggan, kinigubos sa arayusan, kaabis. Imutal yung kay siya, ma'am. Ang iya mag-iangkon gahapon. Matod sa hepe sa Women and Children's Protection Desk sa Argao Police, na sa ilang pakiginabi sa 8 anyos, nasayran nga nagduwa sila sa lapok, uban ang 5 anyos nga bata. Kay katulang likod sa 8 anyos, iyang gisugo ang biktima nga kautun kini, apan matod pa gipatiran siya. Sa kasuko, iyang nawakli ang 5 anyos, apan nakalimot siya nga aduna siya gikuptan nga cutter. Naigwa ang liog sa biktima ug natumba kini sa sapa, ug tungod sa kahadlok gibiyaan niya kini. Patid-patiran ang pagkalot daw. And then nikatul na daw og samot. So according sa bata nasuko na siya kay nikatul og samot niya. Sa iyang kasuko na swing niya iyang kamot. Iya man gi-demonstrate consistent sad ang iyang mga tubag. Pag swing sa iyang kamot na igo sa liog ang 5 years old niya. Kato iyang kamot nag-hold og cutter and gitawag to niya og bagus. Gusto day ka nga mamatay siya. Siya dili. Nya nganong imo man siyang gisamaran sa bagos ni ana siya nga nasuko naman kay kuato kay kung anong nasuko man kayo ka siya nakatul naman kayo akong likod di man niya katulon niya gipatid-patiran raman niya. Apan matod sa inahan sa biktima, aduna pay laing samad ang iyang anak. Sama na lang sa dinunggaban sa ibabaw sa liog o giabisan ang ubos sa walang bahin sa dunggan. Wa ka maluoy ato na sa pulis siya wala. Lagi siyang mindset, ma'am. Roon sa man to sila, mag-away. Suod yung kayo sila, ma'am. Sila magbula, sila ra. Gusto siya, gano'n kung magbisan lang, minor siya. I-custody lang siya sa daga-DSWD. Wala kila kung hangyop nila. Kay minor pa man, di mamangga, di man 18, i-custody before. Kamot naman ang panahon niya, yung isibisyoan niya, isa lang. Kaya dapat pag-anday kong anak. Nauli siya niya gipautana siya sa mama asa ang anak niya. Dili siya katubag kay mahadlok daw siya. Nya mo to iyang gibalik ang katukunong 5 years old. Ang iyang term nga gigamit is pagbalik niya kanang naghayang na daw sa tubig niya iyang gipukaw. And then wala na daw ni mata. Nahadlok siya ni uli siya ni giapas niya iyang papa. Then wala na siya musulti kung asa kay mahadlok kuno siya sa mama sa 5 years old. Kay katong nagduwa sila og lapok. Ang gigamit niya pakuha sa kuan kay anak bagi kalis kuno ang lapok. Gamit ang nga nasamad na ana siya nga nasamad man ganito iyang dalunggan. Ako bro, baliwala ra pud ako kay mong to bata gud nya si bata ra pud. Gawas og nadag ko kay balaka gud ta kay dagko man karon bata kay bata kay bata ra pud lang una pud. Yung kinayo nang dili man na siya sipat. Moron na ya gud. Tag sa di mo ko gamit og mga kanang height. Matod sa WCPD, buot sa 8 anyos nga bata nga mangayo og pasaylo ngadto sa 5 anyos nga bata o sa gidikanan sa biktima. Ug matod pa, wala siya daotang tinguha batok sa 5 anyos nga bata. May ang 8 anyos nga bata ang anana sa kustodiya sa MSWDO alang sa intervention o sa rehabilitasyon. Samtang padawagan usab sa pamilya sa biktima nga tabangan sila financially alang na sa pagpalubong sa biktima. May? Daghang salamat, Femari Dumabo.